Sa nimo? Butan na sa tanan pagdali sa ka kamot. Sa ka kamot. Oh, wakay mo sa akin. Butang sa mo, butang butang. Sud mo, sud, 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 sud. Butang mga apel. Yung mga wayapel, sulod be, sulod. Butang dito. Butang dito. Ay sige. Sabagay. Ay sige. Ito nga, gulo sir. Mga makabawas ka sir. Ayog sige na mo. Wala rin sir. Wala naman ginamang ko sir. Tara, tubang ra dito, tubang ra dito, tubang ra dito. Tubang ra, tubang ra. Sakit ya akong sir. Mata sir. Atubang dito ba? Dito, tubang, tubang lagi. Tubang Sorry, sorry sir. Atubang. Dagan sir. Silong ka mo nagan. Atubang dito. Atubang. Asan mo? Dili wala man sir. Kuwang kong kilas. Ayaw Dito mo lagi pa. ginawa nimo sir. Ayaw lagi ginamo. Lagi ako na ginamang mo sir. Sabot ka sa kanya mo. Kita gid mo. Wala lagi sir. Wala lagi. Oh. Dito ako ba minuwang wala naman kadam. Wala lagi sir. Oo. Minuwang ko sa nimo sir. Saka lagi. Iya, ginoy. Tanan sa man ni. Ako sir. Di na tinuod. Sir, amo nang doon sir ay. Amo nang doon sir. Talikod ma, talikod. Sir, amo nang kwarta sir. Imo na, imo na, imo na. Imo lagi ni. Way makalimutan ni imo ni. Way makalimod imo ni. Amo nang kwarta sir. Imo lagi na, wa ko nangangkon nga imo na. Atubang dito. Talikod, atubang. Atubang. Sorry sir. Minawa. Ako wa pa ko. Sorry sir, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ako wa pa ko ni kuan ha. Tagan tagan chance. Diaran ka mo taon, kita ko mo down, katilaw ka nako ha. Katilaw ka nako. Di mo kan ka gara karon. Iwan iya. Pasaluan ako sir oy. Sir, pasaluan ako sir. Pasikate ko. Ma'am, sa balay, ma'am. Wabi mo ima. Sula sa balay, way mga quarantine. Ito pasikate, gimaatay mo. Wala na tanan. Pag pag pagkundo, pataka. Video ka ba di? Video. Tawag lo eh. Kapay layan bay? Wala, sir. Wala, sir. Amo na lang daw, sir. Split ang tail, split. Split ang tail. Wala sir. Wala sir, mara na sir. Di ko bayot ha. Oo sir, bawal sir. Paon ko na mo utin rong lagot ko. Kailan ka kailan ka sir, mga to anong kailaman ni kaayo. Ay sige pang Ah, sir, salamat ka na. Hilom, hilom, hilom. Amon na sir, amon ang doa. Oh, tawa ka? Sa di tigay to, kulata? Namo?